So kay naaman ta diri sa MRF notes. Sige lang, ako lang kagwanan. Sige, ikaw magkuan nga. Gisusi sa City Environment and Natural Resources Office ang mga material recovery facility sa pipila ka mga barangay sa syudad sa Panabo. Ang kalihukan nagtumong sa pagpalig-on sa hapsay ug disiplinadong pagdumala sa basura aron mapreserbar ang kalimpyo sa palibot. Isip kabahin sa pagsaulog sa Environmental Month celebration nga adunay temang Action Klima, bayanihang mapagkalinga sa kapaligiran, usa sa mga kalihukan nga gipahigayon mao ang Operation MRF Assessment sa mga piniling barangay. Gisugdan ang assessment pinaagi sa pagsusi sa kahimtang sa mga MRF kung husto ba ang pagka-establisar sa mga sudanan sa basura. Gisundan kini sa pagtan-aw kung tarong ba ang paghanay ug pagsegregate sa mga basura o kung wala ba nasagol ang mga malata, dili malata ug mga makahilong basura. Human niini gitimbang sa mga kawani sa sentro ang mga nakolektang basura aron masuta kung unsa kadaghan ang matag klase o kategorya sa basura. Sumala sa buhatan sa sentro, pinaagi ni Senior Environmental Management Specialist Geraldine Cabang, importante nga ang tanang lumulupyo sa syudad sa Panabo mahibalo ug musunod sa mga probisyon sa Republic Act No. 9003. Urban barangay is na-adapt na. And this year, among target is 8 rural barangay. So, another 20 ka barangay. But sa Environmental Month celebration, 4 ka barangay ang year target na makandakan siya o material recovery facility operation. Kipahinumduman usab sa senro ang publiko mahitungod sa mga multa ug silot nga ipatuman batok sa mga magpataka ug labay sa ilang basura ug sa mga dili mosunod sa mga pamaagi sa pagdumala niini. Ang operasyon dili lamang pagsusi sa mga barangay, kundi usa-usab ka paagi sa pagpahibalo ug pag-edukar sa mga lumulupyo sa Panabo mahitungod sa ilang responsibilidad sa pagatiman sa palibot. Kauban sa kamera si Aljun Castilla ug Michelle Hinteles. Kini si Rain Kiefer Monte Alto, gikan sa Panabo City Information Office. Alang sa Frontline News Panabo, importante, informed.